Hi guys. Hi guys. Mula ka sa amin guys kay magkuha sa amin sa package nila ni auntie na ning abot. Okay guys, to sa panglaw ubanan ko. Okay guys. Hi guys. Ato nami guys. Sila yung mabili. Yeah, sila. Ako masuk ka. Para in order one to cook. What? Munchkin or what? Bubol? Hi guys, diyan namin sa LBC sa Panglaw. Bangking lang yan. Naabot nami guys. Ato to ha? Dito na. Eh. Ana. Ayan nami guys. Okay, salamat Ginoo. Hallelujah. Diyan na si auntie guys. Nina girls, mix videos, magkuha sa isang package. Giuban ko guys. Si Marilong Bulanon. Night package nila ang auntie guys. Si King Stick si Ruan. Ito pasag likod. Nabasa isang likod ni. Anong yan? Hala. Tuwa na kagianan. Ay. Oh. Dawat, Chow! Dawat ka sa ate. Oo po. Makakaya ka, te? Kuha na pa dyan. Mami, hagdanan dito. Okay. Bita, wajib pwede ka nganon. Aliyate. Yan namin sa LBC guys. Ang naghanang package oh. Ah. Why dagkong ato ara dagto dapita. Oh, mag-video na. Ha? Ay sorry. Oh, basig mabali. Oh, bisan ka dito gamay. Bisan na Hindi na mo balik. Ito pagkabalik na yung kanina dia. Oh. Oo, ito. Kira dari ko din siya. Kira dari ko. Ikarga na guys. Maya Parking from California, USA car maker. Ang kigstick si Ruan ni guys ha. La pamilya Bulana ijaning daw guys mo ni. Package. Wow, sutihang along members. Along kigstick si Ruan. Kadto guys ikaduhang karton. Tulo ka karton agdaog na kigstick si Ruan. Kigstick si Ruan sino la pamilya Bulanos antino? Yan na po guys. Muna ikatulo nga karton ni kigstick si Ruan. Sa ijang daog gikan sa La Familia Buhulanos. Congrats kigstick si Ruan sa imong daog.
sili. Guys, grabe sili. Ari guys, oy, di palita, nilibo. Yay, nangwag sili guys, oh. Si Irwan. Sila ni Kigstick si Ruan. Shout out ni Kigstick si Ruan. Oh, na si Jay Daog guys. Arang daghanag sili. Na siya Daog tulo ka karton nga package guys. Ikan sa La Familia Buholanos. Ijarag sili. Be? Hala, uy, arang daghanan na long. Imo nang harbison. Napa may suka doon. Wa na. Ning agi may ari ilang Kigstick si Ruan guys. Dia sa kining singan ni. Long asa tingan aning lugar? Ay Dawes. Tinago. To ah. Hai. Ning baha dani. Rabig sili oy. Inilaw ni kuwang ani. Isda. Hala. Dati lang beer. Daghanag sili matang jud. Sudlanan dia. Mangatang sudlanan ba sa lupen? Arang basa og likod ganihar. Parang si ipon ng sili hada ko ag punuan. Taga nagbuha lagi maglibog asa ka ako. Grabe bay. Umutapot ko mahinog ni nahinog ka doon. Galuang bukso na nito. Dapat lang kapadas mabaw. Ha? Tara. Law ay batangag sili. Gasa na. Wa man jud ka. Apa na lang hingatod? Kailan yung pinagkula? Ha? Na pa dito daghan nila. Kala 20 ba yan? Ano ka magsuhod ka sa kalapan na niron? No, may naglapad din. Siguro nga na eh. Ito ba dyan ay kulipay? Mahal ba ning sili day? Kung na kay na po or 20 ka punuan ingan eh. Hindi puro ingan niya bunga eh. Oh, dagko bugat man na. Ang kato sa surutin ka ng Bisag imong ipa kumpra adto arong dali ra mahalin atos merkado imong isuroy matag tindahan ba? Kung kumpra sila sili. Pero kanang halin jud nung katong hanggag may? Hindi ka luhanggot. Di bitaw. Pero hanghang gud puna no? Mahal na mong pulisya og pila ka daghano ni magbutang. Pero imong kaya pa ng taong gumuhanggot ya. Pero dali ra mawa. Katong Long lopi ka nagsili nga gagmay. Ngot maning ani no napoy kago ko way hang. Pailin-ilinan dining tawo Ginoo no? Napay sili nga violet gani. Oh, grabe no daghan na de klase ng sili. Hi guys, muli nami. Hallelujah. Mama! Mami, mas ma! Dirate, ana ra susulod. Ari lang ko rin anak mga bata. Ayo rate, ani ka. Ha? Makimatay ka na. Ako teha. Oh. Ay, Jesus name. Mama ni kay gi. Papa, sakit nete. Agi ko de asam gulay. Anak ko suma. Okay, ito na mi guys. Ari sa me. Mandi ko ba ni mga bata? Asa nga? Ito mga laki. Uy, agduhan ni na.
tabihan na tayo, te. Para Sa ako inon, ako te nga. Guwapa bata ah. Ang inon nga. Mga kandiisin. Pero ay guwapa ang murag Barbie. Pura ba siya kuturon? Day. Hindi na ko na siya bibi, kay ate na ko na siya. Nakarelax na ba kaday no para buja? Kaya dako na si Jo. Okay guys, maura to guys. Kita mo sili. Sili ang nagahana guys no. Inadagana sili guys. Tagbaw si baba datong masilihan ang nagahana. So guys, maura to guys, wala po sa pag-subscribe sa akong channel, Marilang Bulaan.